Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Unang witness sa prosecution nga mao si NBI Senior Agent John Mark Calilong gigisa sa cross-examination sa depensa sa ikatulong adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. 49 anyos nga lalaki gidakop human nagkarga og usa ka sako nga mga armas sa tricycle niini sa General Santos City. 46 anyos nga lalaki patay human natrap sa nasunog nga panimalay sa General Santos City. Duha ka pulis gipusil patay sa lambayong Sultan Kudarat pagpanimalos posibleng motibo sa krimen. Og video sa gireklamong POJ driver nga kusog matud pa og padagan sa iyang jeep sa Davao City nag-viral apan driver gilimod ang maong pasangil.